Karon igsuon gusto na ko ipakita sa inyo hapod karon ng mga panginabuhian diri sa mga magsasaka. No, so naabot lang pud mi diri igsuon no. Tungod kay napod diri ako ang mga ginikanan namo ni pastora, no. Tapad-tapad ramig mga yota diri and praise God, ang pinakauna gid diri ay nagkaroon gid mig buluhaton diri sa Ginoo. Naga-Bible study mi sa mga tao diri, naga-share mi gospel. Hanto digsoon nga amo gyud silang giingnan nga. Ang tanan natong gibuhat, ang tanan natong gihimo. Mahimo ginang walay pulos kung wala ang Ginoo nini nga dapit, wala ang Ginoo sa tong kinabuhi. Sa tanan natong buhaton, i-honor ginato ang Ginoo. And praise God. Salamat ko sa mga tao diri nga nagid sila pag-response. Gusto gid nila nga magkaroon jud diri og fellowship. So kung sa dugay nga panahon sa daghang problema, mga pagsulay nga ming-agi aning yutaa, no, kining lutiha karon. Praise God, nagkaroon dyan ng restoration o nakita gina mo ang pagpala sa Ginoo. Wala gid niya gipasagda ng mga mag-uuma diri. And reaction nakipakita si mama ni ang panginabuhian sa akong pamilya, no. So nguban man gud lagyo na kayo mo nang dili kay ko makakuan kay pertig yung lagyo so kini lang, no, example lang ako ni nga panginabuhian pud sa akong pamilya karon. Nga gi-bless gid may sa Ginoo. Ang prayer lang gid ako kay Lord na Lord. Ayun to pasagdi ako mga ginikanan kay ang ilag yung panginabuhian, Lord, nga maugid mi. Gusto nila magkarog hype diri mga timan na. And glory to God, no? Ang tanan gyud kay mayaan. Kadungganan sa Ginoo gyud kay dili gyud ni mahitabo ang tanan kun dili pinagi sa kahimuan sa Ginoo. Hallelujah. So makita nato no ning katay na ang kalabasa. Sa damungan ng mga kalabasa, no, praise God. So diri ta sa mga hayop. Ninagan. So hallelujah, ipag-pray lang namon igsoon. Kag-pray lang ginamon. O kang Ginoo nagpala, nag-bless ani. Kita na mo igsoon nga anak na ang amuang anay. So tanan baboy na mo diri igsoon nga giboy ni mama nay mga pangalan. So ang mga anak igsoon, no, sa amuang anay nga si Inday pangalan sa amuang baboy nga anay. So nara diba? No? Gi-bless God. Salamat Lord. Napadayon gid ang Ginoo nga pagpala ani. Basta pag ang Ginoo lang gid kanunay igsoon ang atong pundasyon sa atong pagpanarbaho, sa atong panginabuhian, negosyo man o sa panadiha igsoon, importante maayo ang imong gihimo ug sa mata sa Ginoo makapahimot na niya tabangan kita ni Lord. Amen. So karon mao ni siya si Inday. Okay, si Hana. So ang anak ni Hana mga igsoon, mao ni si Hana pala. So mao na yung anak ni Hana. Hi Hana. Hello. So mao na si Hana igsoon. Praise God kayo. Tapos kini siya, mao ni siya si Inday. Hi, Inday. Hello. So, nara yang mga chikiting. Hello, Inday. Hello. Inday. So, ang isa po na mukha na igsoon. So, dili na ako musuong dito sa kailalom sa kuhan kay na yung mga pato dito apod na yung mga manukan, kuyaran diri pato, manok, na and also ining baboyan. Dili na kay kumubaba dito igsoon kay itong kamutihan ni mama sa baba, no. So kana igsoon sa isagid nga ako yung nakita. Grabe jud ang pagpala ni Lord nga gi-restore gud ni Lord ning lugaran ni. So padayon gud ang amo pong fellowship diri nga maka sigid maundang buluhaton diri. We're planning nga magkaroon din mi diri og house church, no. So di lang kita muundang, salig lang kita tanan sa isalig lang kita tanan sa Ginoo. Ang Ginoo wala siya ning undang para nato. So glory to God, dalago na tong buhi nga Dios. Siya Allah kaniya lang gid ang tanang kay mo kadunggan sa pangalan ni Jesus. Amen.